Mga higala, kumusta? May gabi kanyong tanan. Kamo nagkapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa kini ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Silimbahon ug dalaygon mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapa amo ikaw nga gidayeg og pasalamatan nga hangtod ni ining mga taknaa bukas paghihapon dinhis kahanginan nga magasabod sa kamatuoran kini nga programa. Panalangini kini nga programa o kining estasyon nga mahimo unta kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag nga mga laga diha sa imong tilan og unya daghan ang maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Salamat nga ikaw magahatag magatubag sa among pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa tamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages nga niya dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Ani ato ning tan-aw ni. Sir, maayong udto kagabiin na minaw ko sa inyohang program. Naaman to'y tao nga nagdali. Kinsa to si Loor. Nagdali nga ipatubag ang iyang pangutana. Maglikay-likay ra ba kuno mo? Klaro hinoon siya naglikay-likay kay giingnan nimong ipadala ang iyang mga libro og magkita mo personal nga magsultianay mo spulong sa Ginoo Dios Biblia. Wa giti mailhan nga makikita di siya ning lihay. Kanang programa ninyo kamo man ang nagdala ni ana, dili siya nganong muraman og iya mong manduan. Hulat siya og kanus at taga-ina og panahon ang iyang pangutana. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, sorry God, something's missing na. Well, ni apatay basahon. Maayong hapon, sir. Si Rolly Hitgano ni ang inyuhang dugay na nga tigpaminawan. Daghan mig makuha nga mga pagtulunan dinhi sa inyong programa. Ang akong igaagaw Iglesia ni Cristo. Unya muraman og di madugay paniid nako masabadista ni siya kay giingnan manoon ko niya gaw. Hamay maayog magsabota, magbalhin tag relihiyon kanang murag upgraded ta, dili ta anang maura gihapon. Mura magsabadista ni siya, sir. Okay, siya ragay makadesisyon ana. Siya ragay makadesisyon ana. Iya man na nga kuan, iya man ang desisyon sa kinabuhi. Ang amo dire ang pagsulti, pagpasabot sa pulong sa Dios. Kung dunay nakasabot, ang desisyon iya na, dili na sa amo dire. Okay, salamat kayo. That is good news. May tungod ni ana ang sa isulti niya gaw, mas maayong magbalhin tag relihiyon kana bang muratag mo upgrade. Ay tinuod man na, sakto man ang huna-huna kay kung nagbalhin ka lag relihiyon, unya ang ngalan ray na usab, gisupak gihapon nimo ang kasuguan sa Ginoo, ipapahulay na po sugo na samot na. Mas maayo na nga huna-huna mo upgrade. Okay, last text nga akong basahon. Kuya Johnny, nahiluna na gyud sad mi diri.
Amo nang gipatingog ang among radyo kay hapit na ang oras pagsugod sa inyong program. Unya si Manoy na lang og si Uncle Bini ang wala pa naabot pero naa na sa balay. Wa pa lang may makakurom tanan. Salamat ko yan. Kay salamat ka na nindot na. Ha? Na magayuban, magpundok, magkurom sa tungit, sa madyong. Pero inyo diha magkurom mo tungod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagkanindot ni ana nga mga butanga. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha nga atong monitor aron atong mahibaloan og diin gikan kining mga nasura o dapitas kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw sa radio karon kung asa mo dapita gina-welcome mo namo dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Mga kahigalaan nato nga nagpaminaw sa mga sound system sila mga silingan. So welcome kamo karon gabyuna. O niya mga kahigalaan nato karon dinhi sa Pilipinas or uban pang nasod sa kalibutan or kung asa man mo nahimutang nining panahona nga nagtan-aw mo sa ato nga tulumanon, kamong tanan kinasingkasing mo namo nga gina-welcome nini nga tulumanon Jesus is Our Hope. O niya alang sa ato mga viewers o mga followers sa ato nga program, palihog atong i-share mahigala nga to sa atong mga friend, nga to sa atong mga minahal sa kinabuhi ang ato nga programa para nga sila sad mabliss pod sila pinaagi sa ilang pagtan-aw o pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa Jesus is Our Hope. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa mga kaigalaan ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning tanawon. Okay. Ato nakita dinhi si Rogie Bernel Layosa. Niya salamat sa paglab o pagpray, Brother Rogie. Niya po Edelberto Arina Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad, from Kabalawan, Sugod, Cebu. So, may gabi ni mo, no? Edelberto Sumalinog. Rina Sumalinog. Nanukagikan sa Kabalawan, Sugod, Cebu. Niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 GHz. On air na ta, mga Brad. Mayong gabi. So, good evening niyo diya, mga sir, no? Salamat kayo sa pag-on-air ninyo sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Salamat sa pagkamaabtikon sa atong CEO diha ug atong station manager. Thank you kayo. Salamat po ni Pastor Joel Tirana o kaninyong tanan diha nga mga naminaw sa tulumanon sa Rivers diha sa Riverside FM Higala. Naminaw mo sa tulumanon sa Jesus Our Hope nga nuka dinhi sa Bugo City, Cebu. Kamong tanan amo nga gina-welcome karong gabhiuna nini nga tulumanon Jesus is Our Hope. Okay, ato po nakita si Brother Ronilo Itang malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan nga makanunayon naminaw og sa mga nagview nini nga programa sa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. So good evening also Brother Ronilo Itang og sa imong family diri sa Bugo City, Cebu. Okay, niapod si Brother Edward Genereyes, blessed. Okay, ato pa rin di pagin siya mensahe, Happy Sabbath sa tanan. So Happy Sabbath also Brother Jenner. Ano kanigikan sa Davao. O niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone. More blessings to all. O niya po si Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya po si Shena Rose Vlog. Happy Sabbath po. And og naminaw si Lolo Doro og Lola Ophelia. God bless po. Salamat kaayo Sister Sena sa imong pag-inform na mo diri nga always naminaw sila si Lolo Doro og si Lola Ophelia diha sa
Ticao Island. Kani si Shena Rose Badilibe, ni confess ni siya sa ako nga siya nabautismohan Oo. gumikan sa ato nga programa. Unya murag bag-o man ni nagkapasar ni Bataas Teachers Board. Thank you Congrats, so sir. much, ma'am. Okay na po si Sister Ila Alipalang Kalapuan. Salamat po sa pag-love o pag-praise, Sister Ila. Good evening ni Abel Johnny Dia, uban sa inyong mga kabataan. Good evening sa mga Serapino pamilya. Ngadto sa mga pamilya sa mga Lipalam, mga ngadto na ni Sister Enilia Saga. Abayon, maayong gabi. Mga pamilya sa mga Sinoy dia, always naminaw, mga sayod, maglasang pamilya uban pa. O niya ato po nakita din si Brother Millard Barrientos. Happy Sabbath, Brad Liv. O Brad John. Okay, Brother Willard, salamat sa pagbiyo ha. Abi man ako og di ka na namo makit-an diri mo biyo sa atong program. Salamat kayo. Unya ipalihog lang niya ako og paabot sa akong mainiton nga pagpangumusta ngadto nila ni Brother G og sa iyahan nga misis, no. Salamat kay pangumusta ko sa tanang mga kigsunan. Unya sa akong pagumangkon diha sa isaw pod, no. Kinini ang happy Sabbath yung tanan diha. By the way, sa di pa ko makalimot, Brother Libby, atong i-great the dinis atong programa si Sir Renan Bachensila. Sir, unsa ba nang nasura na imutangan ni mo ron, sir? Unya nag-great sa imo si Ma'am Ruby Bachensila, imong misis. So happy birthday gikan sa imong buutan og pinalangga nga asawa ug pamilya ug gikan pud namo diri sa Jesus is our hope. Again, Sir Renan Bachensila, happy birthday. Today is your birthday. May the Lord God bless you and your family. Okay, ito nin tiwason kang Brother Mellor nga mensahe. Happy Sabbath, Brother John. May God bless you both and more health. Thank you kay Brother Millard. Panyanya po si Brother Jerry na Elon. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Panyanya po ni pagyod si Brother Millard Barrientos. Gimingaw na ko ninyo duha. So, panoda, bisita o niya nga rin Brother Millard, no? Di sa ito, program kay suod kong kay ta sa una. Nagimingaw na sa bisimo. Panyanya po si Luma Lugro. Liobiras. Happy Sabbath sa atong tanan. So, salamat kayo, Lorna. Happy Sabbath also. O ato ning tanawon ugma ding adlaw no ka fellowship sa Kabuntagon Fellowship adto himua sa Gimpilakan Church sa Tabuilan. So mga kaigsunan sakop sa Kabuntagon Fellowship. So adto dito ang fellowship ugmang adlaw. Okay, niya pa itong basahon ni apod si Ethel Arquelion Morales. Mayong gabi ninyo, Bro John o Bro Liv. So good evening also Ethel Arquelion Morales. Di pagyoy mensahe si Lorna Lugro Luberas. Happy Sabbath, happy birthday sa atong igsuon. O niya di po si Brother Friday Felicano. Brad, mayong gabi na usab ninyong duha, Brad Liv. O Brad John, nagtanaw na usab ako sa live diri sa San Fernando, Cebu. O naminaw na usab ang akong asawa si Chris Felicano o ang akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Happy Sabbath ninyong duha, Brad. Okay, happy Sabbath also Brother Fide Felicano. O niya po si Dungnap Aritoya. Happy Sabbath ninyo, Bro Liv o Bro John. God bless ninyong duha diha. God bless also Dungnap. Murag karon pa panagsara maka panimbaya din. Okay, salamat kaayo sa imong paglantaw karon sa ato nga programa. Okay, ato sa nindalikatan ang pikas nga screen, ato sa nintagdon din ato mga kaigilaan nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program.
niya si Rodzi Bernel Layuza, Edelberto Rina Sumalinog, Elmodam Flores, Madeline Kaindog Casquejo, Ayan Kevin Dorotan, Shaina Rose Vlog, Ella Lipalam Kalapuan, Lorna Logro Leo Veras, Jedel Peritos, Arlen Bulambao Oliamot, Orange Pilayo, Narcipe Pilayo Edoliberio, Alma Mahait, Ronilo Itang, Edward Generes, Ronaldo V. Bragat, muna yung mga nag-send og love, o ni Aritas man nag-like, niya si Rimar Dong Alba, Rufino Moreno, Eleuterio Lagarisa, Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr., Tomailo Leonard Owaik, o Brother Fride Pelicano. So, muna itong mga nakita, o niya pag-mensahe si Lorna Logro Leoveras, shout out sa taga Sabang, kigikan ni Sister Lorna. O niya, ato ning tagdo ni ang ato nga messenger higala kay ang uban pod ari mo send og mensahe ipaagi sa ato messenger kay maka message magog kabisan og walay kay load, no. Diya si Ginaline Lumuntad, kaniya iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John og happy Sabbath sa tanan brothers and sisters. God bless you all. Salamat sa paglab ug pagpray. Aniya ato pa tanaw niya pod si Dungna Pretoria, nag-send pod siya og heart. Aniya niya pod si Sister Ginny Rama Fermin. Aniya iyang mensahe, thank you Brad Libby, shout out na lang mi sa inyong programa. Last night nanamo karon problema gid kaayo kay ang among projector dili na mo andar na nangita nagbag-o siguro Sister Jenny. Okay na po si Sister Henley Ibo. Thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. May God bless you and your family, and also Sir Jerome Patagnan and Danao City and family. Okay, Sir Matthew Anderson, thank you so much for always viewing of our program. You are very welcome, and God bless you and your family. Hope you are still fine. Thank you so much. Diyan niya po si Brother Ariel Jordan. Happy Vesper mga kapatid. God bless sa inyong programa. So God bless also Brother Ariel, no? God bless. Okay. Ato ni Leon ni ang atong cellphone, no? Nabay suod ka mensahe. Okay, wala. So Brother John, ang sabay pangutana nga atong tagdon karon kabiyon. Okay, gisakyan gihapon ni Brother Libby katong mga nanglabay nga gihisgutan nato mahitungod sa patay. Ang iyang kuan dire, brother ninyo, angay kang mahibaw brother ninyo nga kini nga programa based on the Bible ni. So kung unsa may mga pangutana nga niabot gikan sa mga listener nato aning atong programa, ang iyang pangutana atong gitubag unya gipahiluna to pahiluna base sa nasulat sa Biblia. So brother ninyo, ayaw og sirhe ang imong hunahuna kay sa atong pagtext mura man og hatred ra gyud ang imuha gyud kanunay kay lagi doon na kay pusas kadugo sa inyong pamilya nga bag-o pa lang nabautismuhan tungod sa atong programa. Unya wa man gani min namo na makaila. Unya igo ra na silang naminaw sa kuan atong programa kung unsa may ilang nasabtan hatagi og respeto. Respetuan na kay ila man na nga desisyon. Wa gani mi kahibaw, wa gani mi kaila ana. Unya ayaw ana nga mag-inarogante ka kay kami diri nagtubag mi kinasing-kasing man ang among tubag brother ninyo, no? Okay, mo ni ang imuhang pangutana, oh.
dili man di ay mo mutuo nga ang patay tuan nas langit kay ang inyo buhi ang maadtog langit. Kinsa man sa inyo ang nalangit, mura man sa judmog na suhito na hinuon. Okay. Daghang salamat brother ninyo. Si kanana ang imong kuan dire ninyo ay ikasunod imong text ninyo di ay ni. Ang tinuod nga pagkasulti brother ninyo, kung ang imong hunahuna ba dili lang sirado kana bang itog dili ka close-minded, ma-open mind gid unta ka sa mga butang nga gihisgutan sa Biblia. Unang-una, sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung sa imong pagtuo og pag-ila og Dios gibase paunta nimo sa nasulat diha sa Biblia, natudloan ka na unta. Kung nagbasa kag Biblia pero og wa ka nagbasa og Biblia, hangtod ron wa ka matudlo eh. Sunod, ang gisulti alang sa pagpamadlong. Kung nagbasa ka lang unta o Biblia, kay gitugam ni sa Dios nga may kapuslanan sa pagpanudlo, pagpamadlong, kanang sayop nimo nga mga panghuna-huna, nabadlong na gyud unta ka. Pero hangtod karon wa gyud ka nagbasa og Biblia, mo nang wa ka matudloi ug wa sad ka mabadlong sa sayop nimo nga pagtuog hunahuna. Unya, tungod ni ana, ikaw pagyud mo'y agresibo kaayo nga maguna-una nga ikaw mo'y naa sa lugar, ikaw mo'y nainsakto. Nasayod man gyud unta ka, brother ninyo, nga kini nga programa nagbase lang gyud sa Biblia ang among itubag, pero base ra pod sa mga listener ang mga pangutana. Ug kanang imong giingon, dili mamumutuo nga patay mo adto og langit kung dili buhay sa kamong mga buhi. Kinsa may naadto na sa inyo, mura man gyud pumog nakaadto na mo, mura mong si kinsa. Ang tinuod pagkasulti brother ninyo, dili na pwede nga atong i-apply o atong gamiton ng atong pagkaarugante dinhi sa pulong sa Dios. Timan ang pulong sa Dios dili na nimo mabasta-basta. Sumala sa Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan ang imong pulong, mao ang kamatuoran. Timan nga ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios kamaturan, mabalaan ang kinabuhi sa tao may tungod niini. In other words, sa Spanish pang pagkasultis, kinat sila masantos. Unya, atong tagaan og respeto ang atong tagaan og respeto ang mga tao nga nagpili sa ilang desisyon. Usa sa imong kadugo nabautismuhan, unya nganong kami man mo'y imong initan, wa na lang ko nag-reply gyud og sige sa imo tungod kay lahi na gyud ang tunada sa imong mga sinultian. Unya bisag unsaon nako paggunit pagpasabot nimo sa Biblia, imo magyong ikulipa. So wa ko'y mahimo, pero kay imo man nga gipadala dinhi sa atong programa, amo gyud ni nga tubagon. Tinuod bitaw nga wala man gyud patay nga dadon sa langit. Moingon ka nga asa man na ninyo gipamutang. Wala. Nganong paninglan o pangitaan man minimo ni anang mga patay ug asa na namo gipamutang. Nga dili man na ingon nga amo na nga kargo o responsibilidad. Huna-huna ka ang gisulti sa Biblia, mao ni atong basihan, mabita based on the Bible. Tan-awa ha, moinggok ang hain man na ninyo gipamutang. Kung diin man na nabutang ang mga patay karon, tuara na didto, wa na mabalhin, wa na makagawa sa iyang nahimutangan, lahi sa inyong gituohan nga ang tao po pangadjian lang, maghimaya ka Maria, puno kas grasya, unya unsa pa na ang inyong mga yaw-yawunon diha, inyo nang gituhoan o giila, nga kana natabangan nga tuan na siya sa langit. Kanang mga bahina, dili na o wala na gitudlo diha sa Biblia.
Kung mangita ka og asa ni ang mga patay karon naa pa sa ilang mga lubnganan. Ug unya ang may katakos ug ang may kagahom ni ana sa ila panahon na sa pagbalik ni Kristo kay mga banhaw man na sila. Tanawa sa Juan 5:28-29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong. Timan brother ninyo uban sa tanang mga naminaw, wala gid siguro'y naagi sa lubong nga buhi. Mga patay gina ang tanan nga naa sa mga lubong, meaning dapit o lugar ng sementeryo. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos pagkahinukman sa nagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. So huna-huna brother ninyo nga dunay duha ka mata nga mugula diha sa mga lubnganan pagbalik ni Kristo, ang nagbuhat og maayo ug ang nagbuhat og dautan. Nagbuhat og maayo ngadtos kinabuhi ug ang nagbuhat og dautan ngadtos pagkahinukman sa silot. So nagpaila ra gyud ni ug nagpasabot mamatarong man o dautan nga namatay, wala pa didto sa langit o wala pa didto sa impierno. Kay sa tunada lang sa atong gisgutang bersikulo ningon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong. Sa pa mga patay na tanang naa sa mga lubong managpakabati siyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Busa duha ka bahin o duha ka pundok ra ang taos pagbalik sa Ginoo kadtong mga nangamatay, manggula sila sa ilang mga lubnganan ang nagbuhat og maayo ug ang nagbuhat og dautan. Buot pasabot ang maluwas o malaglag. Ayaw ni anang magunahuna kag unsa di imo gihunahuna. Tanawa karon sa inyong mga pagpangadji, pila naman kabuok kandila gikan sa pagkamatay gyud pagkabugto gyud sa kinabuhi sa imong minahal sa kinabuhi, imo nang gigamitag kandila hangtod sa siyam kagabi kandila hangtod nga sa matag adlaw sa gitawag adlaw sa minatay kandila. Unya hunahuna ka og nairog ba ang minatay ana natabangan ba mo adtog langit? Wa. Kay kung pinaagi lang sa mga kandila o pinaagi sa inyong pagpamisa o pagpangadji nga ang tao malangit, wa nay mga patay nga mga matarong nga manggula diha sa ilang lubnganas pagbalik ni Kristo kay tuan naman dahil sa langit. Mauni ang basihanan nato sa atong pagpasabot brother ninyo dinhi sa kahanginan may tungod anang puntuha. Unya pamatii pa sa nunang Tesalonika kapitulo 4:16 ug 17 nangingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tandaan nato nga ang mga nangamatay nga nangalagad sa Ginoo una silang mabanhaw, una silang mamangon. Pinaagis paggamit yung mga kandila, pinaagis yung pagpamisa, pagpaampo. Naunsa man nalangit diin na sila nga mamangon man sila igbalik ni Kristo. Wa di ay malangit naapas ilang mga lubnganan sa karon ni ang ug ang tanan nga iya ni Kristo mouna sa pagpamangon. Bihuna ako no ka mga buhi sila, mga banhaw sila. Mabitaw na nga ningingon ta walay patay nga dadon dito sa langit, kundili buhay kay pagabanhawon man ni Kristo. Unya tan-awaran ni sa naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 ngadto 53 nag-ingon matud pa nga ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Mga unsa ta? Mga usab sa pagbalik ni Kristo naapoy buhay, dili tanan patay pero ang tanan nga mga usab. Nagingon sa kalit sa usa ka pagpamilok. Kung imo ning tan-awon sa English translation, nagingon the twinkling of an eye. Mura lang ba og usa lang ka
dili nimo makuan, dili nimo ma-explain, mapasabot kung kining puntuha kay the twinkling of an eye, sa kalit sa usa ka pagpamilok, inig tingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon og ang mga patay, tanaw ha, og ang mga patay pagabanhaon, but ipasabot pagabuhion, pagabanhaon, nga may mga lawas nga dili na madunot. Kadtong mga nangamatay nga mga matarong mabanhaw sila, tagaan sila sa lawas nga dili na madunot, kay ang lawas nga atong gikinabuhi karon mamatay man ni, madunot man ni siya. Pero sa pagbalik ni Kristo, kung matarong ang tao, mabanhaw siya, mabuhi siya, ngay may mga lawas nga dili na madunot. But pasabot dili na mamatay. Na naa may naabtang buhi nga wa mamatay, nagingon og kita mga usab. Mga unsa ang mga buhi, mga usab. Kadtong mga patay banhaon nga may lawas nga dili na mamatay ug dili na madunot, ug unya ang naabtang buhi is pagbalik ni Kristo, mga usab lang. Gikan sa lawas nga madunotog mamalatyon ngadto na sa wala nay pagkadunot ug pagkadili na mamatay. Nagingon din hiyo sa kananaang maong bersikulo, matud pa nga kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Karon kay ilisan man sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay, niining panahon na dili ba di ay nimo mahuna-huna nga buhi na kay nagunahuna magpatay gihapon adto sa langit. Ilisan sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay ang mga abtang buhi, mga usab. Mao ni ang gipasabot dinhi sa Biblia. Unya kun imong basahon dinhi sa Juan sa sa pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ang gisapuang sa mga panganod kadtong mga buhi nga mga matarong ug ang mga patay nga gimatarong gipangbanhaw, natagaan na sila sa lawas nga dili na madunot ug di na mamatay. Mao nga sa atong gibasa, matud pa unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Walay patay nga dadog langit kundi tanan buhay, kay mubalik pa si Kristo usa pa nga ang tao makaangkon sa lawas nga dili na madunot ug di na mamatay, ug niining panahona usa pa ang pag-anha sa langit. Lahi sa inyong hunahuna nga pinaagi sa pagpamisa, pinaagi sa kandila, maluwas ang tao. Unya huna-huna aragog kuno, naguna-una mo nga ang mga patay tuan nas langit, pero panahog pa ka Nobyembre 1, 2, 3, mga tumong tanan sa simenteryo. Unya ginahuna ninyo nga tuan nas langit, unya kamo mo kanana mo adto mog minteryo. Di pa gani mo kasud sa minteryo, danay daghang isugat sa inyo, babae laki, batanon og hamtong. Magpili lang ka o kinsay maayog silstok adto ka madala magpalit kag kandila. Pila naman na ka bisis nga gidagkutan ninyo kandila. Unya gihuna-huna ninyong tuan naglangit, unya matag Nobyembre adto mo sa minteryo. Kana mo huna-huna brother ninyo. Ang ato diring gibasihan ang mga butang na hisulat sa Biblia, dili mga butang nga inyong ginahuna ug mga dinahom-dahom. Timan igyod nga ang Isaiah 55:8 nag-ingon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang Dios anay nagsulti nga ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Sa atong pagkinabuhi brother ninyo, dili ta magsunod sa atong kaugalingong huna-huna, dili ta musubay sa atong kaugalingong dalan, kundi ang huna-huna ug dalan sa Dios mo'y atong sundon, atong tumanon ug subayon. Nga naman, kay kung musupa ka, di magig ka mahitabo nga malangit ka. Unsa man dai nagisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit,
kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Ama na sa langit. Ang malangit kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios. Bisag kapila pa ka dinha magsigig ka Dios no diha, pero gisupak nimo ang kaabubutos Ginoo wa gid kay luna dito sa gingharian sa langit. Muna nga ang kandila ug ang pagpangadji dili na batayan, dili na basihan nga makatabang na sa ilang malangit silang mga patay ug ang mga patay dili mahitabo nga mairog sila des ilang namutangan kay mamangon sila sa adlaw sa pagbalik unya ni Kristo. Brother, ninyo hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo na pahaluna sa imunaw nagkasing-kasing, madawat ako na ning kamot. Ako nagaampo para nimo nga matawag gas kamaturan, mo alagad gas Ginoo aron sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Bisan ka patay na sa pagbalik sa Ginoo, iya ra gihapon kang pagabanhawon. Pero kung buhi pagyapon ka igbalik sa Ginoo, hatagan kaniya sa kinabuhi nga walay katapusan. Lawas nga dili na madunot o dili na mamatay. Mabuhay ka, brother ninyo, uban sa tanang mga naminaw karon. Ang Dios magapanalangin kaniyong tanan. Si Brother Libby magahatag dugang pagpasabot ining bahina, but mo excuse gyud ko kay ang patay nga atong giserbisyuhan ugma pa sa bados gabi pamahuman kay pagka-Domingo ilubong og unya kada gabi ito ata nagserbisyo mo bitaw nga atong dagan sa motor dili na normal kay layo manggod kaayo apan naningkamot ta nga atong mahimo ang ato nga obligasyon. So salamat kaayo brother ninyo uban sa tanang naminaw. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ug pagpasabot niini. Mao ni ang pinakabuo sa iyang pangutana Brother Libby. Na matud pa niya nga dili man kuno lagi ta mosuguhot nga ang patay adto sa langit asa man na nato kuno ipamutang karon. Mao iyahang buot ni ipasabot. Unya dili man di ay patay ang maadto sa langit kundi buhay. Unya asa man kuno na nato ron gipamutang. Mura man sad mog nakaadto, mura mog si kinsa. Kay mao ni Brother Libby ang punto sa iyahang pangutana. Okay, digan salamat kayo no, sa pangutana ato sa ning pangbasahon ni si Primo Maasin. Maayong gabi Brad John ug Brad Libby, happy Sabbath maisuon. Lihok unya ako Brad og giapil sa pagampo among last night nga crusade. Padayuna ampo ang nagdesisyon nga mga lagad sa Ginoo. Salamat sa pagbasa Brad, God bless at natong tanan. Amen diha sa inyo, Brother Primo. Brother Primo, konvertido po ni sa atong program. Pangmusta ko sa tanang mag-igsunan diha sa simbahan, Brother Primo, diha sa barangay Pinapugasan. God bless ninyong tanan, Brother Primo Maasin. Niya po mensahe mga Brad, ang akong pangutana ba, Sabbath keeper ba ang mga sakop sa reliyong Judaismo? Salamat, yung Gandwait Loor. Judaismo gani, Sabado gina ilay papahulay. Niya po si Selber, happy Sabbath. Niya Erlinda Estaura, happy Sabbath everyone. Sa inyong duha usab dinhi sa station sir, nga kanunay madasigon sa pagmensahis mayong balita og sa tanan nga mitan-aw og naminaw karon. Niya po si Brother Abner Dwalio, happy Sabbath. Chel Notario Aragon, salamat sa paglab ug pagpray. Happy Sabbath everyone sa inyong duha usab dinha. Okay, at pa itong tanawon, brother, mga Sabbath keeper, si Erlinda Estaura, tubag siya sa katong Loor. Brother, mga Sabbath keeper ang Judaism, pero lahi sila sa mga Adventist na Sabbath keeper kay wala nila tumana ang uban nga mga sugo sa Ginoo kay sila mukaon gihapon og mga dulumtanan sa Dios. Niya po Gabino Diheto, listening here. Good evening, Gino Arcabal. Salamat sa paglab ug pagpray. Thank you kayo. Niya ato ni Lilio ng pikas na screen alang sa mga nahiduga nga naglantaw sa ato nga program. Niya si Ray Discarten de Sabelle, Jolina Istorco Rizal, Watchman on Zion's Walls, Ronaldo Bragat, Neljon Bersero, Abner Dwalio, ni
niya po si Florida Amores Sigarino, Emily Dilaw Hilig, Orange Pelayo, Leonides Sumalinog, Gialid Lucero Garciano, Cesar Elguera, niya po si Jojo Cordoba, Lovely Elosorio, Ria Katamco Alburo, niya po si Merifel Vargas. Okay, mao na yung mga nakita nato nga nahidugang. Kanya dirita sa Pikas mga higala, sa mga nahinugang nga nag-like, niya si Rimar Dong Alba, niya Abraham Dihit, Si Dr. Alban Doc, maayong gabi diha. Kumusta mong tanan diha? Mama ni mo Marisa, sa mo Lovely, si Yuyong, si Dave. Kamong tanan diha. Kumusta mo, Doc? Ang Diyos magpanalangin niya. Thank you for viewing. kanya niya po si Abraham Dihito Senior, niya po si Ako ning igagaw na sa gairan pa delibe. Thank you, Bing. God bless you. kanya niya po si Gavino Dihito, Welski ML, niya Lovely Dihito, niya po si Rolls Solo Tams Junior Noiba, niya si Danny Elpe. Okay, thank you kay mo ni mga nakita nato nga nakikuban, naglantaw sa ato nga program. Niya ato ning tanawon pag yun, niya po si Brother Gabino Dihito, listening here, good evening. Kanya dito sa Messenger Higala, nasa message si Sister Jenny Rama Permin, tapos kami gid tulo nga nagmotor, patubang diri sa Gikrusidan, kay hapit madisgrasya, maayol lagi kaayo ang Ginoo, kay wala itugot, matumba kami gid na kamotor. May masugata kami nga daw ilalang dalan ba, hindi gid gusto ang yawa nga mo padayon mi, pero ani bisag gikulba pero padayon. Okay, ana gid na sister, no? Ampo laytas Ginoo sa atong pagbiyahe kanunay. Aniya ni apo datong tanaw ni Badlibi mamalihog timbaya sa Purok City, Libertad Isabelite, ni Maria Panes o Maria Morales ang nagtimbaya si Fred. Okay, may gabi diya sa Isabelite, kaninyong tanan diya labi na sa Libertad Isabelite. So good evening ang tanan. Kanya mayong gabi Kuya Libby ug John sa tanan usab na minaw o Gabio, God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya gikan ni kang Sister Philly Desor sa Dolores Ormoc City. Okay. Dia pa yung mensahe di Lorna Logro Leobiras, ang iyang mensahe, watching from Tasmania, Australia. Happy Sabbath all. Okay, naali ka sa Australia, Ma'am Lorna Logro Loberas. Thank you kayo. O niya po si Jihal Lucero Garciano. Happy Sabbath, Barjon o Barlibi, watching from Camotes Island. Salamat, no, maayong gabi estudyante Camotes Island. So adto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Naghisgot nagiyapon siya paluap nito sa kamatayon. Naghisgot manggunuta nga ang patay di matuglangit, kundi ang mga buhi mo'y muadtog langit. Pero yung pangutana nga may kinsa man kuloy nakaadto na tog langit. Asa man ang gibutang. Okay, salamat kayo, no. Kini ato nga pagtuon, brother, kon imo lang yung gipaminaw og ayo ang atong gitunan. Ato nang gipasalig sa ato mga listener nga ibase ginato sa Biblia ang tubag tungod kay kitang mga Kristiyano nagkalain to tingali ang mga pundok nga atong giapilan, gipasakupan
Pero usara ka Kristo ang atong gituhuan og nagtuo ta nga ang Biblia maoy sukdanan sa kamatuoran. Nagtuo ta nga ang Biblia pulong sa Ginoo nga maoy giya nato alang sa atong kaluwasan. So muna nga atong ipasalig nga ang mga pangutana nga ipadangat dinhi ang matubag ato yung ibase sa Biblia. Kay bison the Bible man ta, sola scriptura ba? Bible and the Bible alone. Muna'y doktrina nga gituoan nato mga higala. Kanang naas Biblia. Ang naas Biblia higala, ang tao nga mamatay, naa sila sa ilang lubnganan. Muna naas Biblia. Gitudlo na diya sa Biblia. Kay ang atong mabasa diha, sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan or tibok Biblia gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang gitudlo dinhi sa Biblia kamatuoran na. Muna ang atong pagpanudlo suma sa Biblia kay kamatuoran man Biblia. Kay sa Juan 17:17 nag-ingon si Ginoong Hesus, balaana sila pinagis kamatuoran ang imong mga pulong, matupang San Juan sa sulat, ang imong mga pulong, mao ang kamatuoran. So, kamatuoran ng pulong sa Ginoo. O kung sa may gitudlo sa Biblia, ang gitudlo sa Biblia sa Genesis 3:19, kay sa abog man mo gikuha, sa abog sad kamo mapauli. Musugot pag sa dili, mamauli tas abog sa yuta. Malag mabalik ang Ginoo nga makaplagan tang buhi ta. Kay naa may makaplagang buhi sa pagbalik sa Ginoo. Panalitan mabalik ang Ginoo karon, mga buhi pa ta. Pero no ka klaseng buhi. Naglanlain to pero no ka klase ang mga tao tabangas Ginoo. Ang mga tao nga andam o ang mga tao nga dili andam. Ang mga andam, mga tao na nga nagtuon sa pulong sa Dios o nagtuman diha sa pagtulunan diha sa Biblia. Ang dili anda mga tao na nga nagpasagadas lang kaugalingon ug naamay gisunod mga paglubag lampod gikan sa kamatuoran, nanduhara kasari ang tao pagabot sa Ginoo. Aniya ang mga patay mga higala sa ato na diskutan naa sila sa abog sa yuta. Atong minahalos kinabuhi, danta nag mga 5 ka tuig, o niya sa dihang rumbaro na, ang makita bukog na lang. Matod pa sa akong amigos, kadwawan nga manogrumbar yun siya sementeryo. Engon siya nga sa dihang pupuo niya, ang abog, o saryo kuno kahakop ang abog. Ang abog, tinuday nga Biblia kay sa abog mamikuha, sa abog sad kamo mapauli. O niya, kining atong gininhawa sa kinabuhi, gitawag the spirit of life, nga hinatag sa Ginoo. Mubalik na nga to sa Diyos. Kung haoras Ginoo, matarong man siyang dautan, ang Diyos may pag-iyas atong kinabuhi. Kuhaonas Ginoo. Munang atong mabasa sa Ecclesiastes 12, versikulo 7, mapauli tas abog, o kining atong espiritu gininhawa na to, mabalik sa Diyos nga maoy naghatag ni ine. Ang atong kahimtang diya sa abog sa yuta, sa Juan Kapitulo 11, gipakasama ni Ginosos sa nangatulog ta diha sa abog sa yuta. Natulog ta diha, pagkatulog nga way damgo, katulog nga hinanok nga wa gyud kalibutan mahigala. Natulog ang tao sa abog sa yuta. Kung natulog, nagpasabot nga mapukaw. Mutong gipakita ni Ginosos ang iyang gahom, nga may gahom siya sa pagpukaw sa taong natulog sa abog sa yuta. Pinaagi sa pagbanhaw niya kang Lazaro. O, dini sa Juan Kapitulo 11. Muna istorya higala nga pagkadungog yun ni Ginosos ang balita, si Lazaro namatay, gingnan niya yung matinunan nga adtuon nako si Lazaro. Kay pukaw nako gikan siyang pagkatulog. Ang matinunan nagdahom nga natulog lang natural. Naingon si Ginosos,
Matod pa sa mabasa sa 1:11 o 11. Human ini miingon pagayon si Jesus, ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan adtuon ko siya og pukaon. Mitubag ang iyang matinun-an. Mitubag ang iyang masumusunod. Ginoo, kung natulog siya, mamaayo pa siya. Abi nilag tinuod nga natulog lang si Lazaro. Apan ang buot ipasabot ni Jesus nga patay na si Lazaro. Busa giingnan sila ni Jesus sa dayag, patay na si Lazaro. So, patay na. Pero gitawag ni Ginususog pagkatulog. Karon atong tanawon kay natulog naman, gipakita ni Ginusus nga may gahom siya sa pagpukaw sa natulog diya sa abog siyota. Pag-adto niya mga 4 na kaadlaw gikan sa pagkamatay ni Lazaro. 4 na kaadlaw ning bisita siya didto. O niya, mo ni gingon sa 21, pagkita ni Marta o ni Lazaro, mingon siya, Ginoo, kung dinhi ka palang wala unta mamatay ang akong igsuon. Mo na gingon ni Marta, dinhi pa ka unta, wa unta mamatay akong igsuon. Unsa itubag ni Ginusos? Iniwan na 23, miingon si Jesus kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Buhion niya, pukaw niya, banhaw niya igsuon. Unsa respond ni Maria, ni Marta? Miingon, ayun ni nga, mitubag si Marta, nahibalo ako, nga babanhaw siya sa katapusang mga adlaw, kung banhaw na ang mga patay, unsa mga adlaw, mauning adlaw ang pagbalik sa Ginoo. Sa ato pa ang mga Kristiyano sa unang panahon, nasayon sila nga dunay adlaw nga gitagal ang Ginoo, nga adlaw sa pagpamanhaw, kanus ama na sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Nangatarungan si Marta, pag-iwan sa babanhaw yung son, ingon si Marta nga, nahibabot ako yung mabanhaw siya, pero unya pa sa adlaw sa pagpamanhaw, sa uling mga adlaw. O niya, ni atong panahon na iyon si Sinus 25, mingon si Jesus kaniya, ako ang nagabanhaw sa mga patay, o ako usab ang nagahatag og kinabuhi. Sige, pasabot yun sa ako ba yung mabanhaw? Ako sa mahatag sa kinabuhi. Siya matuo ka na ako, banhaw na ko yung igsuon. Asa man namutang imong na siya karon kay 4 na kaadlaw nga siya gilubong. O reklamo po siya. Baho na siya. Miingon si Jesus kaniya, dili ba nga miingon man ako kanimo nga kun mutuo ka, makita mo ang gahom sa Dios? O niya ingon ang 43, human niya sulti niini, misinggit siya. Lazaro, gawas nga ri. Og migawas ang namatay nga si Lazaro, nga ang iyang makamot og matil na putos sa mga panapton, o ang iyang naong naputos sa panyo, mingon si Jesus kanila, badbari ninyo siya, palakta siya. Si Ginusos, maoy may gahom sa pagbanhaw. Pero kano sa pabanhawa higala? Wa pa mi kaadto. Pero sa nangamatay, banhawon sila, kano sa banhawa? Sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Pagbalik niya, tanang nangamatay matarong banhawon.